Walo ka tuig na sukad giatake sa Moro National Liberation Front o MNLF ang Zamboanga City. Pipila ka banay nga nawad anog panimalay wala pagyapon kabalhin sa gitaganang pabalay sa gobyerno. Aniya ang atong RTV Presents. Usa ang pamilya ni Abdul Hapid Saimudin ang lakip sa 27 ka mga banay nga nagpabilin pa sa temporary shelter sa Rio Hondo, Zamboanga City. Human manggod sa walo ka tuig sukad gisugda ng proyektong pabalay sa gobyerno alang sa mga nawad anog puy-anan, resulta sa Zamboanga Siege ni adtong 2013, wala pa sila makabalhin. Hanggang ngayon parang TS pa rin, nasa transitory site pa rin. Parang kahit gusto mo nang mag-move on para makalimutan yung nangyari noong 2013, hindi mo makakalimutan kasi nga nandito ka pa. Si Hadja Hawajin Abdurasid gusto mang maayo ang pagpuyo sa iyang banay apan wala kuno siya'y mahimo. Hanggang ngayon nagtatanong kami kung kailan. Sunod-sunod kami sa kanila pero kami na naman nag-request, sabihan na lang maghintay. Nagpabilin pa ang 27 ka banay sa duwa ka temporary shelter sa Rio Hondo ug Barangay Mampang. Nasayran nga daghang pang housing units ang wala panahuman sa gobyerno. Doon nasab ko ni mga banay nga illegal nga miukupa sa mga permanent resettlement shelters nga dili benepisyaryo. One of the reasons why is there were illegal entries in the permanent shelters. So, due to their inability to be transferred immediately, because at that time, houses were not yet completed. Plano sab karon sa gobyerno nga magtukod og dugang pawalay sa Rio Hondo tungod daghang banay sap ang wala kaangay sa resettlement sites kay layo sa ilang trabaho. Kinamduman nga human sa Zamboanga Siege, daghang banay nga apektado ang temporaryo nagpuyo sa Zamboanga City Grandstand o sa RT Lim Boulevard una sila hingpit nga gibalhin sa permanent shelters. Ako sa Teco Campo para sa One Mindanao.